Duha ang samdan human misangko sa disgrasya ang panagbangi sa usa ka PUJ driver ug taxi driver tunga sa dalan sa Davao City. Ayun na. Migula sa investigasyon sa kapulisan, una pa man ang insidente, nagkainitay sa kalsada ang PUJ ug taxi driver sa tunga sa dalan gikan Matina crossing hangtod sa na-flag down sa taxi driver ug gikompronta ang PUJ driver sa MacArthur Highway sa Davao City. Apan miabante ang PUJ hinungdan nga nahulog sab sa dalan ang usa ka pasahero samtang nagkumpayot na sa pultahan sa driver side sa PUJ ang taxi driver. Nahulog ang taxi driver dihang nag-swerve ang PUJ padulong sa Center Island nga gikasamad niini. Hinuon nasuta sa kapulisan ang duha ka driver. Dili na sab daw mukaso ang taxi driver ug samdang pasahero human misugot ang PUJ driver nga bayran ang gasto sa ilang pampa-ospital. Sumala sa kapulisan, posible matud pa nga masuspende ang lisensya sa duha ka drivers tungod sa maong hitabo. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang duha ka nalambigit nga drivers.